Mga ka-dear friends, matud pa nga ang gugma kung tinuod makapangita gyud siya og mga pamaagi. Bisan pa sa panahon. Naay mga panghitabo ni kalibutan nga di gyud nato masabtan o matugkad sa tong utok. Labi na sa uban natong mga kaigsunan. Sa mga naminaw nining istorya, narana ninyo sa pagpinsar o pagtubag sa mga pangutana sa tuang sender. O kung aduna kamoy maayong tubag, i-comment lang na ninyo below sa tuang video kay makahatag kana o katinawan usab sa panghitabo nga na-experience sa ato ang sender. Mga ka-dear friends, kinina usab niyo ubos nga lagad nga si Papa Joe para sa tuang Dear Papa Joe Stories YouTube channel. Sa mga pa magka-subscribe, please subscribe and click the notification button. Pinaagi niya na dako na kay ikatabang para mas mapalambo pa nato ang ato ang channel ug mapadayon nato ang paghatag og inspirasyon, motivation ug pagsulbad sa mga problema sa uban natong mga kaigsunan. Sa mga nangita sa mga daan natong mga istorya, inyo sana makaplagan sa Katabi with Ate Gems. I-subscribe ug i-click pod ang notification button. Ug kung kamo ready na mo nga mo share sa inyong istorya, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo ang video description below kay naa diha ang kompletong email address nato para di mo masayop sa inyong pagbada. Shout out sa tanang mga OFWs, sa mga immigrants nato mga Pinoy nga nasa lain-laing nasod, nagtanaw karon, daghang salamat ug hinaot pa nga mabulukon ang inyong tuig 2026. Sulita maglangay ug ganiyana ang istorya nga pinadangat sa atong igsuon nga si Junjun. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, maayong adlaw nimo ug sa tanang mga katawhan nga makapaminaw nining akong istorya. Labi na sa mga suki nato nga naminaw gyud all over the world. Wa ko kay balo kung asa ko magsugod o kung unsaon ako pagpahayag sa tanan. Kay unsaon man nimo paghisgot sa usa ka butang nga murag tinuod kaayo pero mura sad og dili. Pero kung isulti nimo ni sa laing tao, katawan ka lang. Mo nagingon sa uban nga katuhuan dili apan tuo na lang para madali. Apan bisan pa man, gusto ko nga mahibalo ang katawhan nga usahay ang kinabuhi di gyud mosunod sa ordinaryong pagsabot sa mga tao. Usahay ang oras, ang kalag ug ang gugma maglibog. Papa Joe, tawagan ako sa pangan nga Junjun. 25 anyos na ug natawo og nidako diri sa Cebu City. Anak ko sa mga ginikanan nga mga negosyante. May dugong insik ang among pamilya. Mao nga sugad pagkabata, nako disiplinado na kay ko. Di ko pagalagala nga klase nga pagkabata. Di ko hilig og barkada. Kung na ako sa balay, nara ko pirmi sa tindahan. Nag-ihap sa mga halin, nagbuhat sa gisugo sa akong mga ginikanan ug mutabang sa akong mama ug papa. Simple ra ko. Magkuri-kuri lang ko sa akong mga koleksyon nga mga daan nga mga items. Daga na kay ningon ako nga karaan kayo kag batasan Junjun. Mura daw ko og karaang tao. Kasagaran makasulti ani kay ang mga tao rasad namo sa tindahan. Dili masad bati kundi maayo man kay sa batang edad nako napuno nako sa respeto. Tawagon ko nila og tiguang. Manoy, Papa Joe. Dili tungod kay tiguang dautan ang akong itsura, kundi tungod kay
Simple ra kayo ko nga pagkatao. Simple ang akong sininaan. Puti nga polo, slacks, ug karaan nga mga sapatos. Pites na. Di ko ganahan ka na musunod-sunod sa mga uso-uso. Ganahan ko og mga karaan nga kanta. Siguro, samtang ubang mga batanon nga kaedad nako, ginahan makig-party-party. Ako, mas ganahan ko nga maglingkod ra, magmukmuk sa kwarto, magpatukar sa kaset o CD, umutanaw og YouTube, ug maminaw sa mga kanta nila ni Elvis Presley, Matt Monroe, o kang Nat King Cole. Usa kay gala sa una ningon nako nga murag di man ka bagay sa panahon karon Junjun. Uy, murag ang imuha bang kag ba kay karaan dayon og katawa, Papa Joe. Wa ko makibawog unsay hambot ipasabot ato. Hangtod nga nagsugod ko og damgo. Actually, nagdamgo na gyud ko ani sa una. Pero wa lang gyud ako tagai og importansya kay bata pa baya ko kaniadto. High school pa ko niya tong sige na ko siyang makita sa akong damgo. Nakoy makita nga usa ka babae, dili bata, dili sad tiguang. Murag naa siya sa tunga-tunga. Simple na siya og sininaan sad, bestida nga murag kinaraan ang estilo. Dili siya maayo mo istorya sa akong damgo. Mutan-aw lang siya kanako nga murag adunay kasugo o kasubo o kahinam. Usahay mingon siya sa kundam ko nga, Junjun, kuyog na. Pero sa kundam ko, di kumulihok. Murag ko giurom, murag na ako'y kahadlok, pero nasa kahinam nga nag-away dirisud kanako. Wa ko kailan niya, pero malipay ko basta makakita ko niya. Murag na ako'y kalagot sa kong kaugalingon nga nung di nako siya pwede nga kuyugan, Papa Joe. Usa ka gabi niingon ko sa kong kaugalingon sud sa kong damgo nga, kinsa man ka? Kinsa ka? Nitutok lang siya nako, dayon nitubag nga, panahon ra ang nagbuwag nato. Kalipog jud ko sing gipanulti, Papa Joe. Kimura masyig kaila kaayon nako. Pagmata nako, basa na kay kong unlan sa mga luha. Wa ko masayod ngunong naghilak ko. Wa ko kasabot. Ngano nga naghilak ko. Feeling nako, ganahan ko nga magpabilin dito adto nga kalibutana kundiin madamguhan nako kadtong bayhana. Pagmata nako ningon ko sa kumama nga, Ma, sige lagi ko og damgo og babay. Nitubag nga akong inahan nga, ay, ayaw kinahuno na Junjun damgo ra na. Basin imura nang nasugatan ng bayhana sa school. Pero wala lang jud mo rehistro sa imong nahuna. Mao nga sa damgo lang siya, mugawas. Pero dili man gyud ordinaryo ang akong pagbati nga akong na-feel ato, Papa Joe. Pila na may istorya, tulin nga naglabay ang panahon. Kinahanglan ako nga magpa-enroll sa college. Niabot ang panahon nga nisud ko sa ka university diha sa Cebu. Sama sa gihapon, loner ko nga klase nga pagkatao. Aloof ko sa ako ang mga classmate. Inighuman sa klase, uli sa balay. Trabaho sa tindahan. The next day, klase, uli sa balay, trabaho, gawas lang og Sabado og Domingo. Wa ako'y barkada nga duol ka nako o suod nako. Hangtod ko sa kaadlaw samtang naglakaw ko padung sa ka building, nakit-an ako siya. Dili ang babae sa akong damgo. Apan, kamayong niya, mura jud og siya. Taas ang buhok, simple ra og sininaan, walay arte. Sa diyang niagi siya nako, gawas nga humot kay siya, nibutok-butok bitaw na ang akong dughan. Murag adunay ni sulti, sud sa kung nahuna ba nga, ikaw ra gihapon. Ngano man nakapangutan ako sa kong kagulingon, unsa man ko? Nabuang na ka ako? Nangutan ako sa kong kauban kung
kaila ba siya atong bayhana. Nitubag naman po siya nga, si Gloria. Kay edad rato nato bro. Nga naman, you like? Matud pa sa akong classmate Papa Joe. Wow kabalo nga nung nagkurug-kurug ang akong kamot niya itong panahon na. Paglabay sa panahon, niabot gyud ang higayon nga nagka-classmate gyud min duha. So sa ka minor nga subject namo. Dito mi, nagkaila-ila gyud ug maayo. Hi Junjun. Junjun ka no? Matod pa niya da sa pahiyom. Oh, ako pantubag, pero nagikunhikon kay magiuwawon ko Papa Joe. Simple ra nga mo mga gipangistoryaan about ra sa klase, sa projects. Hinay-hinay lang gud nga mga panag-istorya. Apan mataghigayon nga mututok o magtanaw siya kanako, murag na ako'y makita sa iya habitong mga mata Papa Joe nga nakailan na nako siya sa dugay ng panahon. Murag kaila ko niya sa dugay na jud kaayo nga panahon nga wa pa ko aning kalibutan na. Usa ka adlaw ningon siya nako nga, kabalo ka? Feeling na ko no murag kaila lagi ta sa una. Nagkatawa ko Papa Joe pero dili kayo klaro. Abi na ko ako ra ang naka-feel atong panahon na. Dito nagsugod ang grabe naman panagkasuod Papa Joe. Pero sad to say nga niabot ang pandemic. Kalit lang nga nausab ang tanan. Nasayod naman gyud kita. Unsay nahitabo pag pandemic. Walay face-to-face classes. Si Gloria ni uli sa Bohol. Wami kabaw ug unsay mahitabo sa kalibutan namong duha. Matud pa niya nako, sawa pa siya muli nga, June, muulis ako sa amo. Mo yang sulti sa iyang text. Kaya naaman mi cellphone na niya itong panahon na Papa Joe. Dugang pa niya nga, balik ra ko pohon. Og ni-reply sa ko sa mubo kayo nga, tubag nga, sige, maghulat ko. Apan ang mga adlaw na himong buwan, ang mga buwan na himong tuig, nakagraduate na lang ko nga, wa na siya magpakita pag-usap. Mag-chat mi, usahay, apan murag nag-anamanam na og fade ang among koneksyon. Hangtod nga, usa ka gabi niya na, niabot na sad pag-usab ang akong pagdamgo sa mong babae. Ang babae, lahi na ang iyang itsura karon. Tiguang na siya tan-awon. Ang iyang tingog, hinay, pero bugat lang gyapon og dating diri kanako. Junjun, matud pa niya. Panahon na. Apaso ni mo siya sa Bohol. Ngano? Pangutana ko pa sa ako ang damgo Papa Joe. Dito ba ang mo babae nga kay dito matubag ang tanan. Human ko nadawat sa akong gi-applyan nga trabaho Papa Joe, napakoy nahabilin nga mga adlaw para mo bakasyon. Mao nga ni bakasyon ko ug niadto jud ko og Bohol. Wa ko'y plano. Wa gyud, wa gani ko'y daang kwarta. Wa'y kasiguraduhan nga ako sa siyang makit-an didto. Wa ko'y saktong address niya kundi ang lungsod ra ug usa ka pangan nga Gloria. Ako lang i-hold ang iyang apelyido Papa Joe. Dali ra kay nako siya nakitaan. Nagpuyo siya sa usa ka karaan nga ancestral house nga mao'y gitudlo sa mga tao nga akong gipangutanan. Sa diyang nakita nako siya, mura siya guway na usab Papa Joe. Junjun! Syagit pa niya nako pagkakita niya nako nga excited kaayo siya. Nganong naman ka diri? Dito paglasag ko Papa Joe nga, ambot, wasa ko kabalo. Mao akong tubag murag kinahanglan ra ko nga muanhi. Matod ko pa. Ambot bitaw di ko ka-explain nganong naabot ko itong lugar Papa Joe. Nagkatawa siya pero sa iyang mga mata, nakita nako nga naa siya'y kangangha ug naa sad siya'y kalipay. Sunod sa balay, nakita nako ang usa ka picture frame. Usa ka edaran nga babae nga akong gitutukan pag-ayo ang naw. Mao man gyud ang babae sa kundamgo Papa Joe. Kailan nimo? Pangutana pa ni Gloria da katawan niya. Kay kumututok daw ko. Mura daw ko og nga nakakita na niya sa personal.
Uy, buhi pa na siya. Pangutana ko pa, ngadto niya. Daghan pa ko gusto nga pangutana niya nganong damguhon ko niya. Nakita na nako siya gud sa ako ang mga damgo. Matod ko pa sa akong pagtubag ang Gloria nga medyo nagkurog ko, Papa Joe. Nitutok si Gloria nako. Oh ba? Siya man ang akong lola. Si Lola Daring. Taod-taod naman na siya nga namatay. Gisriyahan ko sa iyahang ginikanan, Papa Joe, ni Gloria. Gingnan ko nila nga si Gloria daw murag liwat yung kuno kaayo siyang Lola Daring. Dili lang sa naong kundi sa linihukan ug sa pamatasan. Ug dayon ilang isulti ang usa ka butanga nakapakurat nako, Papa Joe. Sa una, sulti pa siyang mama, Papa Joe. Ang akong mama nga si Daring na siya hinigugma sa Cebu City. Angan kay George. Nasus na nimbawat yun ang akong balahibo, Papa Joe, sa kong tibok lawas. Dayon ni, dungag pa siya nga. Pero, gipabuwag na sila. Wao yun ni sa iyang mga ginikanan. Nihangan ko, Papa Joe, og naguna-una. Kaysa among pamilya, na ako'y lolo. Ang pangan, dili George, pero Jorge. Padayon ako panag-istorya ni Gloria nga daw sweeto kaayo sa istorya siyang lola. Hilom na kayo ang ancestral house sa dihang naglingkod mi ni Gloria sa karaang sala sa balay. Ang kahoy nga sahog, mutingog. Ug sa mataga, lihok na mo, mag-agik-ik ni Papa Joe. Ang kahayag sa suga, hinay ra, murag kahayag sa kandila. Murag bitaw giwagan lang niya ang picture frame nga naa sa lamesa. Ang naong siyang lula nga murag buhi, bisan pa sa kahilom sa palibot. Junjun, hinay pa nga sulti ni Gloria nako. Nako isulti nimo. Pero usahay, ako mismo, di ko sure kung istorya ba niyo o memories lang nga gipasa sa kuha. Nitanaw ko niya, Papa Joe. Sige, paminahon ako na. Unsa man na. Ditutok siya sa hulagway sa tiguang nga babae ug nagsugod pagsulti. Sa panahon nga bata pa si Lola Daring, kana ko lola ba? Sa batanon pa kay na sa una, anak na siya og pamilya nga mga istrikto kaayo kanang traditional gani. Og dato sad sila sa ilang panahon. Dili ni siya ka gala-gala. Di pareha na ako karon. Ang iyang kalipay, simple ra, music, unya, magsuwat, ug muhatog dagat, magtanaw-tanaw lang. Ningisi o gamay si Gloria din ako. Kung maminaw ka o karaang kanta Junjun, sus parihagin mo sa kong lola. Ningisi ko gusab, Papa Joe. Pero sud na ako murag aduna bitay sikad nga pagbati nga wa na ko masabti. Usa ka adlaw, padayon pa ni Gloria. Isuroy ang lola nako sa Cebu City, uban niyang igagaw. O dito niya naila-ila si George. Naasiya sa usa ka tindahan dool sa pier. Simple ra kayo siya gitsura, dili siya dato, dili sa sosyal. Pero kung motanaw siya, rog na siya peace of mind ba nga di mapalit og kwarta. Nitutok si Gloria nako, Papa Joe. Giingon sa lola nako nga sa unang higayon, mura kunog nahunong ang iyang oras. Nipiyong ko, Papa Joe, og kalit lang nakita nako sa kunahuna, na-imagine nako ang maong nga panghitabo. Nahulagway gyud nako pag-ayo ang usa ka batan-ong lalaki nga nagbarug, nga simple ra og sininaan, og ang babae nga nagtanaw kaniya nga murag dugay na kay sila nga naghulat so usa. Na-imagine lang nako to, Papa Joe. Dili sila pwedeng makita permi, matod pa ni Gloria. Bawal ang pamilya sa kong lola, gusto sila nga makigminyo ang akong lola so sa kanegosyante. Mo nga patago ang ilang panagkita atong George, patago ang ilang relasyon. Mangadto daw sila sa karaang sinihan dito sa syudad, sa Sugbo, o sa baybayon sa una kay dili pa man kuno kay nadaghan og building. Sa mga lugar bitaw nga way makailan nila.
Dayon ihunong siya sa paginhawa. Usa ka gabi ato, ningon si George sa kong lola nga, kumahimo lang daring, kuhaon ti ka niya, magpalayo ta sa lugar nga way nakaila ka nato. Sa laktod nga pagkasulti, gusto nila nga magtaban. Apan, ditubag ang akong lola nga, di ko gusto nga masakitan ka. O, bisan asa pa ka, George, bisan asa pa ang panahon, nga muda na to, ikaw ra gihapon, mukuyog ko nimo. Di kalit og bugat ang akong dughan, Papa Joe, nga murag, ako bitaw mismo ang nakadungog sa mong linya sa una, Papa Joe. Murag, nanumbalik ang mga pung sa akong nahuna, nawirduhan jud ko sa akong pamati niya tong higayuna. Apan nasakpan man sila, matud pa ni Gloria. Nasayran sa ginikanan sa akong lola, nga dako kayo ang kasuko. Ilang giingon nga makadaot sa dungog sa ilang pamilya ang pagkiguyam ni Daring ngadto kang George. Gidala dayon nga akong lola oy pauli diri sa probinsya sa Bohol. Wa siya tuguti nga makikita pa pag-usab. Gisulatan man niya si George pero wa na gyud na nakaabot ang suwat ngadto. Nihilak si Gloria gamay, Papa Joe. So wala pa sila nagbuwag, ningon daw ang akong lola kang George nga kung di ta para karon, basin para ta sa laing panahon. Napugos yun akong lola og pagminyo sa laing lalaki. Padayon pa niya. Wala siya nahigugman ini. Pero nituman siya sa mga ginikanan. Nagkaanak sila. Nagpuyo sa kinabuhi nga dili niya pinili. O nga ako mga ginikanan, mao ang bunga ni ini. Pero matud pa sa akong mama, sulti pa ni Gloria, sa matag gabi nga mag-inusara daw nga akong lola. Magpatukar siya og karaan nga kanta o magtanaw sa gawas nga murabag na siya gihuwat nga moabot. Dayon itutok si Gloria pag-usab diri kanako, Papa Joe. Junjun, kabalo ka sa iyang paborito nga kanta? Unsa man, tubag ko pa. Mga kanta ba yan ni Elvis ug Matt Monroe, parehan nimo. Pero nahugno nga ang kalibutan ato samtang naminaw nga murag naay ni biran nako padung sa laing kalibutan, Papa Joe. Murag gani feeling ka nang mo pass out ka sa kaduka. Unya, ingana gyud ang feeling, Papa Joe, nga murag kag makatug ug magdamgo pagbalik. Sa wala pa namatay ang akong lola, sulti pa ni Mama, ningon siya sa akong mama nga, kumataw na imong anak. Sa dihang mawa na gani ko, bantayin na siya. Kay basin siya nga akong ikaduhang kinabuhi. Huwag yun makasabot ang akong mama ato. Sa panugon sa akong lola, kay puno sa tanahaga ang iyang gisulti. Unya, ningon pagyud siya nga, kung mubalik daw ang lalaki, ayaw ninyo siya og kahadluki. Kay dugay na kay siya nga nagulat. Abi nila ni Mama, Papa Joe, dalang to sa pagkatiguang o padung na pagpahuway ni Lola. Bago pa mas lang kasal, sila ni Mama o Papa niya itong panahona. Pero sila na ang nag-atiman kay ang mga igsuon nila ni Papa tuan naman sa laing nasod. Ug mao sa ni ang gisugid ni Mama diri kanako nga sag-o pagyud kayo nako. Papa Joe, hilom kaming duha ug wa masayod sa mong pamati niya tong higayuna. Junjun, hinay nga sulti ni Gloria nako. Kabaw ba ka nga sa unang higayon nga nakit-anti ka sa university? Murag yun, nakailan ako nimo sukad pa sa pagkamatngon na kong buot. Nitubag mo ko nga nagkurog ang tingo, Papa Joe, nga ug sa ako mga damgo, dili ikaw ang babae, pero murag ikaw manggihapon. Ningisi siya nga may luha, Papa Joe. Tingali, sulti niya. Ang ubang mga gugma, dili gyud mamatay. Maghuwat lang. Dungag pa niya diri kanako, Papa Joe. Romantic itong taknaa para namon duha. Mura bitaw mina sa laing kalibutan, laing mga nilalang gigamit lang ang amo ang lawas. Niya itong gabiuna, Papa Joe, samtang natuko sa ancestral house, wa ko kabalo kung damgo ba o dili. Pero murag naay nadungog nako nga tingog nga niingon nako nga salamat. Nahuman na gyud.
Pagmatanaw Papa Joe, malinaw na kaayo ang kahayag sa kabuntagon. Ug sa unang higayon, sukad pagkabata nako, wa na ang babay sa ako ang damgo. Pagkataon niya na nanawag ko sa kong papa. Pa, pangutana pa nako sa kong amahan sa pagtawag nako niya. Nabay istorya si Lolo Jorge sa una? Nihilom siya kadyot nga murag naguna-kuna. Dayon itubag nga, oo, naman to siya gihigugma pag-ayo kuno sa una. Pero wala kuno sila magkadayon. Simple lang at tubag niya. Pero matud pa niya nga buutan ang akong lolo o kugihan, mao nga nakalampusat siya sa pag-eskwela. Ug naminyo sa akong mama nga usa ka half Chinese. Maski pobre o kagikan si Papa, dawat ra sa iyang mga in-laws kay kabalo sila sa pagkatao sa kong amahan nga kugihan. Dito Papa Joe, ako nang nasabtan ang tanan. Ang mga damgo, ang babay, ang pagbati nga murag kailako ni Gloria sukad pa sa una. Pila ra may istorya Papa Joe nagkarelasyon gyud mi ni Gloria. Dili-dali. Pero tinuod. O sa matag higayon nga magkuyog mi, murag adunay kalag nga nihilak sa kalipay sud diri kanako. Nganong murag di ko mahadlok basta kuyog tika. Matud pa ni Gloria o sa kagabi ni ana. Ditubag ko nga tingali kay dugay na kay nga naghulat sa sugusa. Papa Joe, paspas ni dagan ang panahon, nagminyo-minduha niya itong 2024. Simple ra ang kasal. Human ato, wala ko damguha sa maong tiguang nga babae. Murag na humana ang iyahang misyon. Papa Joe, mao kini ang akong pangutana. Dili kaha si Gloria kay reincarnation sa iyang lola nga si Daring? O ako kaha, si Jorge, nga nibalik lang aron tapuson ang gugma nga naputol sa unang panahon? Dili ko sigurado niya na. Apan sa pagkakaroon usarag yun ang akong nahibawan, Papa Joe. Ang gugma, kung tinuod, makapangita gyud og paagi. Bisan pa sa panahon. Daghang salamat, Papa Joe, kini mong magtatampo, Junjun. Daghang salamat Junjun sa imuhang nindot nga istorya nga medyo makapanimbaut sa nagbalahibo. Well, daghang mga skeptics diya nga nagtanaw karon nga mo comment sa siguro nga na sila'y tubag sa imong mga pangutana. Well, mo na ginaingon nga human as we are, murag limited ra gyud sad kayo sa pagtugkad sa kamatuuran sa itong existence ning kalibutan na wa kita masayod. Daghan na mga relihiyon sa diha nga nagtuo nga pwede ma-reincarnate sa relihiyon sad nga lahi sad kay resurrection. So lahi-lahi ta og tubag. Pero ang importante diha siguro mao nga napamatud-an ninyo ang tinud-anay ninyong gugma. Basin tuod og gigaydan lang mo sa mga kalag, sa inyong mga apuhan, nga kamo ang ilahang gitupo, kamo ang muhuman sa misyon. Maybe, dili gyud kamo ang mga karaan nga mga kag nga naa sa mga bagong lawas karon. It could be nga kigiyahan lang gyud mo, nga bagay mo sa para sa usa. I don't know, no, nga ingana kay wala pa man sad tay napamatud-an nga dunay reincarnation. Well, daghan mo support ana. Pero kung ang imong tinuhuan nagtuo ka nga pagkabanhaw, di jud ka mo tuo og pagkatawo pagbalik. But only God knows kinsa ra man sabta nga motubag. Sa ako pagisulti, lawom kay mong pangutana. Ug ikaw ra gyud ang makatubag ni ana. But nevertheless, technically kung imong sabton, yes. O ikaw ang imuhang lolo o siya sad si Gloria. You know why? Because gikan mo sa usa ka ginikanan nga dugo. Ang inahan gikan kang Gloria. Ang ikaw sad, ang imuhang dugo nagsubay
diha gikan sad kang Jorge o George. So ay nalaglibuga ang imuhang kinabuhi karon, kun dili focus ka na lang sa pagpalambo sa imuhang kaminyuon o sa imuhang pamilya pohon, o ipamatuod ninyo sa mga karaan nga mga pamilya ninyo nga naglantaw ninyo sa laing kalibutan nga true love wins. Daghang salamat kini usab inyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang